Ari ta dire sa kuanay. Ari ko una sa lokal. Napay ato na rin bahinon. Kana usa lang kamo katong interview enough na kay ato ring bahinon. Si Gobernador Pambari 4 atong ni aging Sabado dito sa Islas Bantayan. Tulo man ni kalungsod ya Santa Fe, Madridejos og Bantayan mismo. Doon ay mga nisugat niyang mga mananagat. Naay mga voluntaryong nagpapilit og tarpulin nga we love you Governor Pam. Kani ang paghangop nila kay nakita nila nga in town ang taga-isla kani adto dadon ra diri Soto kon sa gamay kayong mga balatian kay kuwang kayong kahimanan kuwang og doktor ang hospital sa Bantayan. Way labot atong pamilya amahan og anak nga apelyido Higante pero dili po to sila mga diwindi. Higante gito. Karon niingon ang mga taga ditong balimbing. Ang mga tao di ay niingong balimbing gikan sa grupong lalay ni balina dito ni Governor Pambari 4. Anong ni baliman? Ang mga tao na nakakita sa gibuhat sa gobernadora, in particular, kay ang ilang tambalanan halos hitsas na. Doon ay mga medical equipment, doon ay mga tambal. Apel ang mga doctors, nurses, ug uban pang mga medical staff. Halos kumplito na ang tambalanan sa isla. Mao na niingon ang mga tao, balimbing. Balimbing ko no, gikan sa kang lalay nga, hinanib ka ni Anto, tuan ng Pambari 4, nanayati na. Muna giingon sa mga kuan nga katupong mga DDS mao gini ang word nga gamiton balimbing sa mao karon karon nakita ang serbisyo sa mga nakitaan ang serbisyo ni Governor Pambari 4 sa katawhan sa isla dili lang isla atong Sabado tibuok probinsya nakita na gusto pa mong mobalik atong tuuban na mo aron maayo. Mo balik atong administrasyon nga pirting isuga ipatawag og manaway ka. Ipapangita kas pulis kay matod pa ipakita ara ni comment og negative. Naloko na. Nainumdum ko sa akong kauban sa panginabuhi. Arnel Bakalan broadcaster. May comment si Arnel nga higil ara ni. Giun sa to na pag-comment. Sus baos bitaw lalay. Iya man to basahon. Sa Nay Arnel Bakalan, hilas kayo, papaminaw pa ko siyang programa. Yun ani na si Lalay, ang mga taga-isla nakakita, ayay. Hasta ang mayor nga si Alex Leyes, dakok tingsi. Bata man lang gawin, kaya ang kanarang, yung municipal administrator, kauban man na namo kani adto, intern man na namo kani adto sa Pati Radio. Kanang batang piti-piti niya, mo man municipal administrator si piti-piti si asawa na atong kuan aning 17 taon nga taga-pedia nga namatay gipusil patay unya mo na municipal mo na ni kihapon ni Governor Pam nga kalawas Ginoo gibasura ra sa kusgado. Loko na. Piti lipayas mga taga-isla dili man ang mayor mayor balimbing ganahan pa katong kuan nga kasabaan ka, Gobernador Papa, ingno na kang hawak na to ang bit. Mao ba? Hawak na to ang bit. Gilibre na. At tanan nga kuan ang mga masakiton nga nasa islang labgunon pag loud. Kani ato, doon ay mga amigo na to, kadaghan amigo na to sa isla. Og magsakit, ginahanglan dadon og Soto. Ang mga taga-isla, dagko kay bawon ay bagyo, madabag ko na. Si Bako, manisgrasya lang, bugto. Karon, di na kinahanglan kay ang hospital mismo sa Bantayan, kumplito na, di na, kanang na-anesthesia, sa may anesthesiahan, di kanang operahan. Apil tong mga pisot sa Bantayan, anesthesiahan, marakit sakit, magistanan, di, injeksyonan kang anesthesia. O, mana, kumplito ng Bantayan District Hospital. Giadto ni Governor Pam atong Sabado, nindot na kayo paminahon, alang sa katawhan nga, arang-arang in taon og magkasakit ang taga-isla di ara dili na kinahanglang mulabang padong ditos mainland ang labing duol nila kanamang Bugo provincial hospital kanina to suwa man po Mao ba? Ari kas Bugo agay ang provincial hospital Bugo kay
upat man ni provincial hospital. Unya na district hospital sa Daan Bantayan mismo, mainland. Otro sa ultimo ganing gate, di wag yung kapalitig red lid sa provincial government kani atong panahong lalay. Gitaya nagmaayo. Karon pati na sinawa. Mo na unang giatiman karon. Kana doon na may kana na ang grupos mga mananagat tinuig nilang kuan dito kana bang kalihukan alang sa mga mananagat muto giadto sa gobernador usa sa mga giadto askang lipayas mga mananagat sila mo ni voluntaryo himog mga sako nga kanang gising nga sako bukhan gimarkahag salamat Gobernador Pam, we love you. Kani gyapong ang operative board ani ang kanig yung balimbing. Di ay mga karing gobyerno daghan kayong hanggaong gitudlo nagdumala. Nalimang ka ang Department of Agriculture Secretary gihimo niyang kaupat kanang balik-balik nga minimum access volume or MAV sa laktod pagkaistorya na importation permit na nga nag-limit sa imong i-import nga mga commodity or bugas, baboy, karning baka ug uban pa at sa manok including asin. Nalimang ka kanang moingon ni Engineer Tambago atong Biyernes nga gi-quadruple, gi-kaupat og doble. Lalimang kang ang usa ka importer. Kani ato anak nalimot ko gid sa toy. Akong gipangita diri sa akong cellphone ang number atong taga DA. Wa man I don't know. Wala say bagyo gana ko to or wala. Kay kanang matag importer panlitan si Ramel Madera, komprador og bugas dito sa Thailand. Siya dadoon din sa Pilipinas mo na tawgon na tong importer. Ang bugas importation na nga gikas lang na so dadon din sa ato as in the case of bugas. Karne, lamaw po na importer. Kanang tawag ka na importer. Matod pa niya nga og tagaan ka og permit to import ingnon nga 50 toneladas. 50 ra gyud pero muhirit man kun nga kay ubos atong rice tarification law or RTL nga ang author ato si katubang itigil na natin yang Andrea si Senadora Cynthia Villar kanhi Senadora karon gipulihan sa iyang anak si Mark og si Camel. So karon ang nahitabo kay mao laging naay importer nga ang limit is 50 kuan man toneladas pwede kong muhirit diha. So kanang sa bugas na bugas pa ni og mingon kag 15% na lang ang taripa, meaning buhis. Kani ato 35 man kay ang pasangin na nang mong balaod, kinahanglan nga kanang importation tax adto na ihinabang sa mga mag-uuma kuno. Nakadawat mo. Hangtod karon wa ko kadungog na nakadawat gawas aning AX tupad og akap ni Tambaloslo. So, muhirit na himuon ng inetang 50 ra, so 15% ra 50. Ang hirit niya og mingon sa gatos akong import. Kadtong sa gatos mo ato'y magbayad og 35. Unya punan pa sa kanang tara niya sa customs. Mao'y makapadako og samot sa gasto. Now, sa baboy, matod pang Engineer Tambago nga kanang karon 50 ra gihimong 200 sa kapin kay kuwang kuno ang kos baboy na rin kuwang ang supply sa baboy dinis Pilipinas simple kayo nagkuwang ang supply sa baboy diri sa ato nagsubra ba libugan ako ngano nagkuwang na pwede pagkabarato sa baboy atong kagahapon pwede bagulbol in town sa mga na maligyaig baboy sa tanggabiha ka baratos baboy because sumad rong adlaw Hunyo 8 klase na mao gini akong natimaan sukat pa sa si mama mo magbagulbol kay sus kabay gamay para mo ni mabuhay ibaligya diri hat kay palit tong notebook palit tong uniforme Mao ba? Ting baraturon unya mayo nagsubra ang karning baboy pagkahanggaw ning gobyerno ha.
instead nga mo daig sa itong kagalingon o mutabang sa mga mag-uuma ni daig to sa Japan kay matod pang Francisco Laurel Chu Jr. nga ang Japan makapreserve sa ilang humay. Balik 5 ka tuig kita. 30 días ra. Ano ba nadate nagsubra din itong humay? Mao ba? Pagkaamawa ng gobyerno, pagka ng hanggaw, ano yun, di apay. Hindi na lang itong kitaon, Gika Senado, Robin Padilla, partipong uplo ka. Mao ba? Kung alitos, tinudlong bangag nga hingan lag, John Vic Rimulya, labaw pa. Pitinaghan ng hanggaw. Unya, mingon naman sila, si Gobernador Pam ni Bali. Ni Bali siya kabuka. Kay kuno ang utok god sa mga Pilipino bisag karong mga panahon ang nagsukarap tas krisis, ang utok sa mga Pilipino politika pitig yung ninduta mo kuning politika. Kani kung uban magsige nagsinggit og Yawa! Pawa! kay napil this election atong niagi. Yawa! Pawa! Sige nagsinggit og yawa pawa tungod kay puros politika ang utok ni Bali. Haskang paitang utok ka. Bisag nagsukarap na di gud maningil na unsa naman ang ekonomiya nato presidente bangag. Unsa may nahitabo atong posibleng pangtawgon o na Soybes inig padayon sa Senate Blue Ribbon Committee sila Peter Calderon. Mo ni hanggaw gyud hanggaw kayo. Ang gihimo sa gobyerno karon ni samot kangilan ang ekonomiya kay instead nga kita ang mga mag-uuma angay tabangan magsige man og pamalit atong mga produkto gikan sa Thailand dito sa Cambodia gikan sa Vietnam ug bugas karon palita po tag mga baboy gikan sa China. Naloko na. Imbes padakan gani ato di aging I think Huwebes akong na-interview ni si Congressman Igay Reyes kay murag neutral dili na siya Duterte group di po na siya Bangag group atong iyang privilege speech akong giingnan nga maita inig budget sa sunod tuig kay preparasyon naman sa budget patang departamento para inig deliberate ninyo sa Congress mas dako-dako unta ang budget sa agriculture. Kaya ngano ang flood control man noon nga parte naman naganaw nga buhay. Kining uban daghan na hinuon kay Jollibee. Pero problema gid kaayo sa mga Pilipino kay magsige nagsalig anang importation dili man at tabangan ang mga mag-uuma. Karon ang gobernador pasangin lang pa ni mga didis nga di bali way utang kabubuto.